Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Si Pangulong Bongbong Marcos ug kanhi Speaker Martin Romualdez lang matud pa ang nagbahin sa bilyon-bilyon nga kwarta, din 25 billion pesos ang naadto kang PBBM gikan sa 100 billion pesos nga insertions sa 2025 national budget. Kana sumala sa ikaduhang hugna sa tell-all video ni kanhi House Appropriations Chair Zaldico. Gipagula sab niko ang hulagway sa mga maleta nga gingong gisudlan sa gideliver nga kwarta sa mga high-end subdivision ug sa mismong Malacañang. Ani report ni Argil Relator. Sa unang parte, sa gipagulang video ni kanhi House Appropriations Committee Chair o resigned ako Bicol Party List Representative Zaldico, gitumbok niya nga mismong si Pangulong Bongbong Marcos ang nagsugo sa 100 billion pesos nga insertions sa 2025 national budget. Sa ikaduhang parte sa video, sinabi pa ni Sekmina, everything is cleared with the President. Basta importante, pasok ang pondo na request ng Pangulo. The following day, sinabi ni Sekmina, approve na si Presidente BBM sa lahat na binawasan na ahensya. Masaya na ang Pangulo dahil naipasok ang gusto niyang 100 billion insertion. Dugang niko, wala siya'y bahin sa maong 100 billion pesos insertions. Naabot matud pa ang pag-deliver sa binilyon nga kwarta sa mismong Malacañang. Wala pong perang napunta sa akin. Lahat po ng insertion napunta sa ating Pangulo at Speaker Martin Romualdez. Ako lang at ang aking mga tao, sila Paul Estrada, Mark Tiksay, at ang aking mga security ang nag-deliver papunta sa bahay nila Pangulong Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez sa North Forbes Park, South Forbes Park, hanggang sa Malacañang. Mipagula og mga hulagway siko sa daghang maleta nga giingong mo'y gisudlan og kwarta, agig pamatuod sa pag-deliver og kwarta. Totoo po yung sinasabi ni Orly Gutesa na nag-deliver siya sa Forbes Park. Totoo din po ang sinasabi ni Orly Gutesa na nag-deliver siya sa Malacañang nung siya ay nasa Senado. 25 billion pesos matud pa ang naadto kang PBBM. Sanglit 25% ang SOP gikan sa DPWH. Hagit niko kang Ombudsman Jesus Crispin Remulla. Imbestigahan niya ang fraternity Brad at ang kanyang kaibigan na si Speaker Martin Romualdez kung talagang tutupad siya sa tungkulin niya. Imbestigahan din niya si President Bongbong Marcos. Sabi nga ni BBM nung SONA, let's do it right at mahiya naman kayo, hindi po ba? Nanawagan sab siya sa Senado nga imbestigahan ang maong bilyon-bilyong insertions. Ang Office of the Ombudsman giauhag siko nga muuli sa Pilipinas. Isumite ang iyang salaysay ug ipaberipika ang iyang pahayag. Mitubag pinaagi sa iyang pahayag si Romualdez. Limpyo matud pa ang iyang konsensya. Dili na siya muhatag og komento sa pahayag ug mga aligasyon batok kaniya niko. Sanglit, wala kinigi panumpaan nga mga salaysay. Pagpaklaro ni Budget Secretary Pangandaman, walay papel ang opisina sa presidente sa BICAM. Sanglit anaalang kini sa gahom sa lehislatura. All appropriations ordered by the President is already in the National Expenditure Program. That is why it is called the President's Budget. So we reject any insinuations about it. Dihang gipangayuan og komento si PBBM sa mga aligasyon niko ato sa iyang pagbisita sa Negros Occidental aron bisitahon ang mga nabagyuhan. Mr. President, just sir, comment po on Zaldico's accusations po, sir. Let me talk about it. If you want to talk about the storm, we'll talk about that. I don't want to even dignify what you said. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.